Naingana ninyo nga mga agyanan diya. Pila sila kay piki mga agyanan. Astabok. Na. Pailay nga agyanan. Tulay oh. Sila. Uyog yung kuan. Wala yung nakabuatan nga paradahan nga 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 agyanan. Lagi na sila guys. Ang vlogger na guys. Nga ni agila ma'am. Inera te. Madam guys. Gunit lang te, gunit te. Uyog mo yun eh. Pitas kay kable. Kana. Gunit gid taon si ante kay buto na agyo. Dai praning guys, praning. Nay ang lawas na ulian na ang utok wa pa. Ulian ang lawas utok wa pa ni ugahas. Ah, yan ang murang tuyo pagkabutas tunga. Puyo ba? Daot butol agi ni taa ni. Dari sa Davao karon pa gawas. Pangalan niya only one. Wala yung paradahan guys na agit sa tabok. Tabok sa Hanging Bridge. Challenge kaya ang mga tropa kay latay-latay man. No? Si Kamigo ba? Pa. Kami po yung tao basta maglinog din. Ha? Di oy. Patay. Oo. Ha? Tuwa dito sa spikas. Patay oy, kuan man ka dong lipong man ka. Challenge muna mo guys oh. Ngayon yung agyanan paradahan. Agig Hanging Bridge ba? Magani kay dagko, gagmay dire. Dagko pa na. Iluya. Lisod kayo. Ah, gikuan na din ni, plaster gid nila ni. Delikado mo agyanan gud. Oh, labyog-labyog ra nga gi. Gagmay kay kable. Kable o murag kablig. Kuan. Kamot bata. Oh, gamay kay kable. Dua lang na pa isa patungo. Santoy. May mo toy. Ay nagagmay toy. Away nang dagko toy. Kay di ka kadubol. Asa dungan ta? Lakaw na sig dungan-dungan kay mo yug-yugon. Eh klaro. Bukang kuan na oh. Nawara na to ang yan. Pitsido kayo. Napay muli na kuan nga. Tuyoon yung kuan. Tuyoon yung uyog. Antay to ya. Lisod kayo yan. Tuyoon pag uyog. Buwang na ko pagtiyan buyag. Bugat na daan. Challenge mo na mo guys. Diri sa among agyan. Naingani dia sa inyo. Uy, ingana dia sa inyong agyanan dia. Uy, ingani dito sa inyo guys nga agyanan no. Muha na diri. Diri ni makita sa kuan kubo. Oh, challenge juga kay sapa man. Gamay. Pabahaw natin. Kita sayo biya ko rin. Pabahaw lagi sa daan niya. Pasimita ba.
Ito si Aljun din dito nagluto. No. Siniro na. Improve na. Oy. Improve na pre. Na chip cook na siya na dugay. Huswa gyapon no. Medyo ma-challenge juga sa among agyanan gyud. Kay natay juga gaging bridge. Ata ditong kayo likod. Tunggi wala tunggi anak dire. Ay daan tungkot kita. Dia pun